Gawas man ako ligo. Oh, maayo no? Oh, humot na kay ko. Ako bitaw nang gibuhat ang tanan ng gistorya. Akong gibrasyan. Ako pa jud gihugasan og toothpaste. Na ako pa yung gikuanan og kanang tawas kay para mukuyot. Sabihan. Nga akong gibalbasan. Kaya wala pa jud ko gisungko. Akong gikuanan og kanang toothpaste, labi na gibutang og toothpaste, sus, wala jud kanang menthol bugnaw kas panatik. Sus, ano pa kay kanang kit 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 ug umad-umad ana, basta kanang butangan og toothpaste kay murag menthol. Na, limpyo na kis tanan, gibalbasan ako, one eye sagbot, one ah, hawan, basta ang kaingin, one ah, humot na, ang sagbot. Ambay no? Oo, nindot kay na. Nya, sama, sa pa may mga plano. Nga presko naman kay ko. Nya, ang katong iyong kabatangan og tawas kay parang kuyot, astang kuyot bu porto. Gamay na kay bangag. Gamay kay bangag, mura jud Bitaw kanang na. daga nga bag-o gyud nga daga. Ay, sus, nindot kay pamati kuyot jud kis tanan gyud, grabe jud. Muagi gyud sa mo. Oo, ay masamo, ay masamo. Din amo lanay, ay di mo ditso nga yung kabul baril. Din amo, ay ni kuyot. Okay kayo. Oo. Nya, sama yung plano, dili ko kuanin ako. Lusakan ako. Ha? Lusakan ako. Ha? Ha? Lusakan ako. Ah, saan ka lusa ka? Lusak ka gud kay nagong ka ng kabantay ka ng magluyang ka og saging. Diba magluto ta ginuyang nga saging, lusak ko na na. Oh. Nya naon man na og kanang kahoy anay lusak lusak yun nya. Ang tingog kanang kay piti-piti ana ng agi. Ya? Umo na siya lusak na. Ang meaning nga lusak, grabe kapag kalusak nga gitagbaw yung kag maano. Maganahan ka lusa? Oh, lusak ka ko. Magpalusak ka? Oh, ang anay ko kayo ba? Piti-piti Sa- maayo ba? Grabe yun. Gilusak na ti kagabi, eh, mao din eh, lusak di ay. Oo. Nagpalusak na kagabi niya, magpalusak na sa karon. Kung sa tao ka pahuway sa tao tao eh. Uy, lain to gabi. Uy, lain sa grabe. Di na may mong adlaw na mo Uy, eh. dili, uy. Tiyan. Usa naman daw. Inadlaw, oy, taga-adlaw nga to sabot. Oy, dili, Bang, sa oy, dili pwede nga sa ama. Eh, maluya ko, ana. Oy, gibabya kang hidlawon jud ko. Uy, paminaw. Masalangan ako sa kaadlaw. Oy, dili. Akong mga amigo, sultihan ti ka, nagproblema na ako Ano kape. problema man yung amigo mas nilabot sa tuwang kinabuhi? Kay ngano ko nung akong dunggan ko nung mulapos ng adlaw perti na ko nung nipisa. Ikaw sige na surkag pakuto sa inyo ah. Ikaw ko nga aw, wala raman ko nausa naman yung dunggan perti naman nipisa. So, milabot sa dunggan. Ana mo ko nung na masisige lusak. Masige mag ikaw hindi bisag kag palusak daw ah. Lipis na ikaw dunggan dapay ako ko nung lubot wan anya ang buko-buko ko nung nako. Laos na las lubot. Nausa na las lubot. Mao na ni resulta mo guys ikag palusak. Nausa na ka pahuway sa tag Dili, eh. sa adlaw eh palang angit ako nausa na akong dunggan perti nang nipisa oh. Ug ang anang adlaw lapos. Uy, dili jud ko ganahan ng kuan nagsabot jud ta nga kada adlaw lain gyud ang masalangan kay hidlawon gyud kong maayo ana. Usa naman taon ni taon. Sige na, ako na bining gibarbasan maayo, limpyo na kanistanan. Oh, Wan oh, ako pa jud ko gisunggo. Kay man akong sunggo. Usa ba may rason nimo nga dili ka malusak nako? Lusak gyud nga an-ana gyud maayo. Ano? Waya sa taong ko pa mo. Eh, nausa naman taon ko. Wa ka kibaw. Nga sige na tong ginadlaw adlaw. Mubarog ko ay mura na ko padparon sa hangin. Mura na ko sabi-sabi sa asa lang takilid. Nausa na ko huway sa usang adlaw ay nausa to ni nagpalusak naman sa kaniya. Sige na, uy. Sige na, good ka na. Bisag, birthday pero na ko. Wala ko na yung birthday na ko. Good, sige na, good. Ha? Birthday pero na ko. Magpalusak ka? Oo, lusak ka. Wala na yung birthday na ko. Ang pagpalusak ko. Kay, wala yun akong kalipay kita. Wala jud ka. Anya, birthday mo. Oo, wala na yung birthday na good. Nga, magpalusak ka? Lusak na magpa, bagdo ka na kang, an, mayo ka na lusak ko. Piti-piti ang agi ba? Piti-piti yun. Anya, kanang gusto ka magpalusak kay birthday mo. Oo. Anya, uma, huway na sa taong mo. Ay, dili, ay, dili, dili ko ganahan. Huway, huway, uy. Oh, sige, magdukuhan di ka. Lusak ko di ka. Bahala na kisay puhong sa kong mga amigo. Basta kay malusak na di ka. Bahala kay. Birthday pinako. Oh, ingon ko sila nga. Wala Grabe, ko problema, nipis wala na kay kag, ko. nipis na kay kag dunggano. Imong buko-buko, laos na sa lubot. Ya. Wala ko'y buko, wala ko'y lubot. Basta kay birthday nimo, lusak ko di ka. Oo, kang napiti-piti ang agi. Oh, ya. Ya. Akong requirements, sama da. Limpyo na. Ha? Ang amo gikuha lang, gikulito ko yun. Ya, Hawak atong kayo. tawas nga. Ah, di ko Gamay na kay ikaw na. Pwede gamay sa mga ko. Kahit ka. Subo ka sa Bantay ka. Gabi. Katong sapa nga gi kuan kanang bantay ka ng sapa nga na ay mga lumot sa daplin apel kuha. Aman na, yung rason din ako maayo. Sige, ako sila dito, ha? Wala yung kay Ha? rason. Wala yun? Oh, Okay na. na yun. Basta ha, mga tuwa, lima ka raon, ha? Oh, grabe. Yun na. Ay, yan lang. Kutob lagi sa Ito na ni mo ko, ah, papagahi. Ah, so, gahi na ni daan, kutob lang sa Ah, libo. Sige na. gahi mo daan Ako sila daan kay Gahi mo daan Sige na, daan. mahuman daw. Lisod yung kag abot sa karaon. Ha? Lisod yung abot Eh, sa karaon. Kutob sa gahi, gahi na ni daan, di na tamo sige gamit og gahi. Kutob sa human na to. Di ta makagad og bisan apil pa nag abot pa nag. Dili gani ka kuha nga gani lima karon. Ikatlang pukawon ti ka ha. Wala, Now, eh, oh. kay may nagkadang bugnas. Bansin, bansin, oh. Bansin ha, bansin ha. Oh, sige na, ako sila. Watag di ako sila daan. Bantay ha. Magduka di ka. Sige, mag-ready na ko. Oh, sige, watag ko na.